si Drian dito. Naaman, sila may banha. Di akong tawagon. Drian! Ni Drian! Unsa man na iban? Sige rin kag panawag. Isibi ako ron. Sige, pagsurang-surang. Suga pong bata, ay. Lagi, trigi kong dula ni mo. Unsa man itong dulaon? Racing tayo Drian ba? Eh kung wow. 1,000cc ni! Ang buga po ni mo ban? Oscar? Nag-istorya ay. Laban na to! Diba? Hambog ka. Kulay ilagay, basta ang pilde ha? Japon may magbayot. Tara, samasan ta laban. Tingnan doon ako na akong Oscar. Kasi kusog ni mo dagan. Ni ko na pod. Ako na pod. Ay ban, saan ka ata? Nanood mang kaban. Ba, magasigat na akong Oscar karon. Ano, magyud na, laban god. Laaya rin dula, oy. Okay, Roy. Sige, dangon na nato ni. Kay kapoy mang dula, oy. May babi to manguli mo, kakung sugo ni mo doon, waka na katuman. Id na imong ate. Lalo, dagan na.